Nga rin yung tiyaw. Umay lain ko ini dan ako raman. Hala, din yung abot. Taga LBC ning hatid. Oh. Sige. Hala. Thank you sa paghatid. Hala, ganun ko din yung abot ya. Kung may bagong sa isada ni guys, bitaw. Salamat. A few moments later. Hi guys, majong adlaw ninjong tanan guys. Hi guys. Hi guys. Ngan tanan jog butchi-butchi dia guys. Butchi-butchi. Pagizang palamandan ni butchi-butchi ha, saging. Lagi kuan o harina. Butchi-butchi. Anta. Matangan naman. Ama kuyas kay nga na sila. Nga ka ng bahin. Ya day, gunting lagi pa. Na. Na. What? Oh, tingnan pok. Okay. Malwang skin-kin. Sa kahapdos kadyo. Ikaw day? Di. Koy kaangal. Mo pa pag-abot na guys, gikan ko ning meeting. Tos gym. Meeting ko sa Pantawid. Dugay lagi ni mama. Kaya Dugay pa kamiting. Wa pa ka? mahal mag-ihisgutan about sa mga bata. Ito na ako malamig meeting guys. Mapalagi yung pag-abot karon. Nang bilin si Kim Kim, wala hadad kay luoy. Lanini mo. Kadyo, nagbaklay ako. So gani haday guys, naining abot ya. Yehey, naining abot nga box. LBC box ya. Lanay dugo. Nay nagpa LBC na ni guys si Josh. Si Dodong Josh. Salamat ka Jo, danis nagkuan. Yupin na naman ron aron mahibaw na to og unsay mga kuan na ni sud. Ay open guys. Kamoy open niya la. Kaya ko ra kain sa makuan. Taw. Asa ngay open guys, nadang mga kuyas. Arang taon nila, ada excited ra guys ung hanisud. Thank you. Mana na yung open. Yara. Sige, dali. Mga mo thumbnail. 1, 2, 3, go! Ito ni kuya. Iyan na tayo. Ito din. Na. Okay. Alright, so Time to unbox. it's time to open the box. It's time to open the box, guys. Kaya grabe na dyan ka-excited sila ka-ajudan ni sa sud. Dugon sa sudan ni, guys. So, ako magsaba nila dugon sa sudan ni. Pero surprise sila. Salamat ka, Diyos nagpadada ni. At na open. Na open, guys. Tanang, ano yun? Magamit ang tadaring. Kari, gunting. Okay. Ito na ko ha. So, karat ko ganha guys pag abot dani kaya tumong kusripo na himuwas. Di ka man ta sa. Kan man mis basak ganina nag batay mi dato pag ibutog tagod. Sige Ado ka. na naman guys mamiso. Sige ka. Uban-uban pa rin mga kabataan ng Pinoy. Sige ka. Matit ani mo ka tong sige ka papa. Kamalinta. Aran lang katawa guys inigkuan. Inikikidaw ka na may linta. Ginoo ko. Makakita ra mo itong video ha guys. Ara tong i-upload. Oops! Uy! Hala! Uy! Hala! Wow! Uy! Baunanan! Banana. Yay! Nice ka, Azo! Pa? Uy, duha. Wow! Thank you ka, Azo! Tagsa mo kuya. Give ni kuya na eh. Oh, i-check na nila ang mga kuan. Chika din suya, sa mga kuan. Nice skin? Skazo ken? Wow. Ang kanay skazo baunanan. Uy, salamat ka Azo. Lock in lock. Oh, sabi na kuan? Lock in lock classic. Oh. Di na gazida na mabengkag agin ng luto. Luto. Luto da suha na rin. Buad og kanang kuan. Ginamos. Ma, ako. Kapag kuya, nice siya no?
Oh, very nice. Minsan makang Kuya Diyos ni mo. Salamat. Salamat ka, Ajo. Nang lipa sa may mo isa na ya. Wow. Tang sedlan og loto og suwa. Nag-eskwela nila, sakto ka Ajo guys, inibalik nila eskwela na sila masidlan, safety na gazon. Kay katong ilahang bawnanan manggod, dali ra si maukab, ning katagak na ton na. Simba kong mahagbeng bengkag sa ilang bengkag sa ilang luto. So di na. Yeah, thank you ka Ajo. Kin, mo insa man ka kuya Kin? Thank you. Salamat ka sa kuya. Salamat ka Ajo. Agi mo dai ka na laman imong papel. Salamat ka Ajo sa taghatag. Narang ka Ajo ka lipay ang mga kuyas. Tamot ako nalipay Ajo ko guys para nila. Narang nilang nagkag-smile. Nakakajog bananan oy. Narang pa ka view ka Ajo. Narang ka safety ka Ajo guys ba na? Ka-shield jud si Jang Ajo. Safety jud si Jang Ajo. Hugas dan ni Nija guys, kinahanglan si Ja ukiton. Kaning na ay blue. Moy kuan ni Ja. Kay sidlan man buling. Sidlan man buling si Ja, kinahanglan ni Ja lugiton. Aron mahugasan og maajo. Ani mapan-us ang luto. Ya, oh. Aron na ka safety si Ja guys. Kasi sa bonanan. Thank you ka Ajo sa naghatag dani. Safety na agbaon sa mga kuyas. Di na ta mahadlok og magbungkag ang ilahang bonanan. Kaya katumangon ilahang bonanan guys. Kuan, dali si Jama maukab. Na mabikil ba ini kuan na. Tapos kagazag ilang luto at suskulahan. Yan, nanay bonanan. Ang imo ya. Yehe! Salamat ka Ajo. Salamat ka doon, kuya. Hello, anong ka nice ka sa bonanan? Nice, ganahan ka? Wow, nice ka Ajo. Salamat ka Ajo. Shout out day ko diha guys sa iya family na sa CDO. Shout out ninyo tanan guys. Salamat ka Ajo sa inyong pag tanaw sa mga daily vlog. Salamat ka Ajo guys sa inyong pagsubaybay sa mga daily vlog. Ilabi na ni Yuliap. Labi na ni Yuliap. Shout out ni mo sir. Salamat sa imong kanunay pag tanaw sa among daily vlog. Thank you ka Ajo. Amping mo kanunay guys. Labi na sa inyong tibok pamilya, amping, and God bless ninyong tanan guys. Labi na sa nag-share dani nga kani nga para sa mga kuyas. Daghan ka dong salamat kay bawo nakaginsa ka na mention ang isang nga ni dini sa ipa-mention ni jangan. So shout out ninyo guys, amping and God bless ninyong tanan guys. God bless you more. Diya guys, more na imong daily vlog, mga antanin jog tundan di ay. Salamat ka Ajo sa inyong pag subaybay sa mga daily vlog. Ang tsagsaging. Shout out. That's CDO. Yap family. Nan, tubag na mong kanding. Naman pa. Pahipos na kaming. Kaming. Pahipos na kangi. Always gaso sila kasubaybay na mga guys sa CDO. Daghan ka tong salamat. Daghan ka tong salamat ninyo guys. Labi na mga Yap family na sa CDO. Thank you Kajo. Daghan ka tong salamat sa inyong pag tanaw sa mga daily vlog. Thank you so much guys and God bless you more. Amping mo kanunay. Ngan tanin jud kundan. Nanta. Nahinog na ba ka sa kabulig, be? Thank you. Salamat ka, Ajo. Lipay ko para sa mga chikiting. Safety na dyan lahada rin kubaw. Safety na dyan lahada rin isig nga buwad. Di na gazin mo lukso. Ang gazin ka, view ka dyan klase sa bonanan, guys. Kay lak dyan si Jaba. Kamahagdak mo. Dito mahagdag ka mahagbeng si Ja. Kaya hagbeng manggan. Hindi si Ja mabengkag. Itong unang abonan kay dali raman si Ja maukab. Salamat ka Ajo sa nag-share dan eh. Nga, dakang blessings. Thank you so much ka Ajo guys. Mas daghan pa nga blessings nga moabot sa imong tibok pamilya Doy Joshua. Especially ang wajong panglawas jud.
Thank you so much. Merry Christmas advance. Merry Christmas advance inyong tanan guys. And Happy New Year. Salamat kaajo. Hindi pa igazag ko para sa mga chikiting. Gihangat ako guys. Gikan ko gabaklay. Aray. Ano ko kabidyo kaya hindi na lang ng cellphone. Hangat ko baklay. Kan kong saging. Ang tag saging.